Unsa day holiday ma? Holiday good ganang pulang kalendar. Holiday man ron ma. Ang kalendar di ba pula? Der. Oh. Nakakita ka itong sa, gipo sa Facebook ba nga, nindot kay nga view? Asa man? Nasa Facebook. Kuwanto sa Matid. Wapo lagi kayo. Lagta dito. Mura pong na kwarta, maglaag-laag. Kaya na ba? Karang kuha na ko na to. Pang relax ba? Pang refresh na itong kalawasan ba? Wow, napay pa-refresh. O niya, sa may mong kwarta? Mangita. Ragunta ka ng timingon mo po na itong sweldo. Naday holiday karon. Na, ay, mangita dito kalidibi kay mag-sita o time. Tapos mula agta. Sige, tanaw na ko. Oh, puta. Tanaw na ko ha, kung nay holiday, banglaag ta. Oh, panawa. Naunsam ka dira mga nung sigaram kaglilian ng kalendar. Dag, ipapangita ko si mong papa og holiday dress kalendar. Unsa day holiday ma? Holiday good ganang pulang kalendar. Oh, ngano day kung pula ang kalendar ma? Ay, mao na siya ilhanan nga walay trabaho, wala po eskwela. Kung pula na yung kalendar ma, way trabaho, wala po yung klase. Oh, mao na siya ginatawag nga holiday. Okay ma, asa di mo anak ma? Ay, imong papa nang hagad ang mga ligo do tagdagat karong holiday. Wow, pagka-lovely sweet meme. Dagan na yung kwarta ma. O der, unsa pa man yung sigyaw-yaw dia? Unsa may holiday dabi? Karong pizza na og Jess, holiday siya. Okay. Pizza 9 o pizza 10. Sige, ilista diha nga manglaag ta. Bantay kay di madayon ha. Hoy sayo nga na ba makadiri ang mo eskwela man ka, late na kayo ka ba? Paingon na magid ko miskwila ma, agtus ako. Dili magpalabi kiyat sa eskwelahan ha? Ay pa, ako ada yung balon. Oh, tara oh. Hoy, 100 niya. Good for 2 days. Doon na ni mo kadlaw. Bantay ka, gasto ni mo sa kadlaw na. Uy, ganong dako man kayo mong gihatag nga baon. Bisag unsa na to'y palito nato ba? Wala naman ko sinsil. Wala nga pag dili na ko tagaan. Na, ipalit na to junk foods ba? Basta pizza na og Jess ha. Manglaag tayo kalimte. Agka-lovely sweet meme batim kog kaluya sa iskwela kog nung king panahon. Kaayo ani mo absensya ako kay nanobra na akong grado. Nga basa pong blackboard karon. A few moments later. Hoy, sayon! Sayon pa man kayo nga na nakauli na makadiray. Holiday man ron ma, ang kalendar di ba pula? O say holiday nga pizza uno man ron. Ay, holiday de pizza uno? Holiday ma, ay pula kayo ng kalendar. Gani day, may pagkaroon ta na ligo.